Kita ko para nakoy kaagapay sa kinabuhi. Nakoy katimbang. Kami di ay pa mga babae man may kabalo man may mukuan sa imuhang ano mangita pa makaglain. Isa ba? Di gari lang kana kun di ko mo dito dia. Uy. Isa ba? Di ka lang masukoy mo mga bata diha nga madto ko. Dili pasabot na ko Dili na. mangod kay basig makatinga sila ba? Inam lagi kay babae pa mana. Maulawan ko eh. Di pasabot na nako na asukad nagbulag mi ato akong unang asawa. Iko ayaw ko ninyo pog nga kung mangita ko nga laing bagong kalipay. Kay panginahanglan man nato na kinahanglan ayo tay kapare sa kinabuhi. Maray nilang treatment sa kabalo ka. Dili bi ako tinuod nila nga mama no. Mao gani no nga atong kuhaon nilang loob nga mahinay-hinay mo kadool. Pero giingnan naman kanimo sila nga madto ko ron. Wala problema Kasi na. ma-shock sila nga na ako. Wa bit. Di ako ganagi nga na gusto ko nga Mao ganing dal unti ka kay para makabalo sila. gusto na ko nga love ko sa imong mga anak ba di ko gusto sig unsaon ko lalali. Tara. Ayaw pagdali ba kay bago pa gani ipaila-ila piti ka. Tara. Yung problema anak kay ako bahala eh. Pagtaro baklay bakit? Isa de, baan man ko eh. Ang style din mo. Dapat butan ka karungan tagad akong mga anak, ha? Baan ko ba di ko confident. Sabi na godo ko sunod. Cindy Nicole. Please na guys. Hindi ba? Hindi. Ay, akong mga duha ka anak. Ay lang kayo ninyo ko na si Cindy o si Nicole. Ay, pan Grace ya. Si Grace ni Cindy Nicole akong kuan. Maguna kong naila-ila. Si Ate Grace ninyo akong kuan. Kinsa naman sad na pa. Mupagay pagkawala ni mama na ipulihan na sad nimo. Sa naman kaway sa kinsa may bitbito nimo diri karon kinsa na pud naong. Nanapay bag-o. Hindi ka makagdala-dala diri ang babae pa. Kay respeto ko kuan. Ay, respeto ako ni pa. Ayaw ninyo ing anaa ba kay di nga na baya tumudaan ha nga deserve na pud nako nga mangita kog kapares. Unsa na lang akong kuan diri? Way mula ba? Mayra bag mula ba mo nako? Kasabot na may sa imuha pa pero dili pa sa pudta unta karon bago pa gani nawala si mama diri sa balay lahi-lahi na pud imong kuan kasabot man may nga kinahanglan nimo og kuan pero ayo pud karong pa bago pagod pa pila pa lang ka bulan. Pasensya na sa akong mga nakabotan kay na sakto lang sa kay nabaguhan ra na sila. Lingkod sa diri. Kuan pag kuan mo dito ba kay manti mo gigutom ni guro. Wala kay pamahaw ganiha gang. Ikaw ra na pa Kina kay kuan ni labas. Bala ka dra pa atay manan na imuha gidala-dala diri pag mamay na ani ko. Dala ka diri ka balong ko kami subuon nimo. Di ba kay gilabad o Sige mo pabaktason dito ay anti pa o papalito nimo kuan. Ikaw dito baktas dito. sakit yung ulo. Ilang kay ano sa anak ng mga anak. Nicole? Unsa man pa? Akong tubag-tubag ka ba? Di dako na kay ka magtubag-tubag na ka. Sa may ganahan na magdadala ka diri ag kuan bago ka mo nagbulag di mama. Sala ba din ako na ngay mo mang mama pud na una-unang pangitag laing lalaki. At Wala na rin yung karapatan na mangitag laing babae. At wala niya gidala diri kay girespeto mi niya. Unsa ba? Bila nakakuan. Mao gay ni giagi kay nako formal. Unsay gusto ninyo? Magkawat-kawat na lang ko dito sa laing lugar, sa laing dalan? Dili na lang nako dalon diri sa atong gibuyat. Salamat kay mo gipaila-ila sa inyo ha. Legit mi magpasalamat ta mas maayo pa din mo na paila-ila sa mo Ti para di mi maglain namong buot mi dala-dala ka diri mo pagbulag ni mama. Wala na kay kalahi ang mama, mura na kag mamang sige pangitaglain. Wala ko nangitag lain para unsa ha. Nangita ko para nakoy kaagapay sa kinabuhi. Nakoy katimbang. Kami di ay pa mga babae man may kabalo man may mukuan sa imuhang ano mangita pa makaglain. Kabalo na ko kung mga minyo mo biyahan ra pud ko ninyo. Pero wala pa man mga bata pa man may ano pa minyoon naman minimo. Bago kabalo. Sa inyong pag-eskwela, malay ba nako? Gasugat-sugat na mo diyan mga kanang edad ninyo init pa kay mga dugo. Hindi ka ba kayo magtagbo-tagbo? Ano maabot naman sa mua pa nga sa imuha ra man ang problema. Mao gani tarunga lang ba magsinabtanay lang taninyo dire. Ikaw gani pamalit dito kami may suguon nimo. Ay Ikaw ba? ay kunin ka. Kabalo, ikaw magkay-kaaga kay papa. Ikaw pamalit dito ang pagkaon ninyo para makakaon mo. Ay niyo kuha na ba kay mao ni atong bagong ilaw ng tahanan. Oh, tinuod na.
ngit-ngit na kayo akong kalibutan. Ani Pa, naisuga pa. Naisuga. Mo lang ikuan sa tulo mo na bumbiliya. Laban na. Dili lagi kita sakdan. Sige. Dili lang sa ka ha. Asan ka? Magkuha kog mga snacks nimo. Sige, lingkod lang diri ha. Ano? Ay, na inyo kuha na ha. Bantay lang mo kung saan ninyo na. Gang, bago na din na nagbulag imong mama o papa? Oh, bago ra jud kaayo te. Dapat gani wala pa mo nag-uyab-uyab yung papa pagka nag-ani-anhi diri ang anhi makadiri ay. Wala man ko nito yo agang. Ako isip babae nagmaraman pug ko, wala man ko kabalo nga inani da inyong sitwasyon. So day gingon ni papa sa inyo sa imo ha, nagpakaulit ako siya. Pero dapat basig kabalo na pug ka, dapat ni-adjust na lang pug ka. Pan ba dili ginon ta inani akong gi-expect ba? Ingon magud si mong papa mga buutan mo pero sige lang, akong istorya ni mong papa basig sakit sa inyong buot nga nagadto ko dari. Bilang istorya nang nako to, paabutan lang ninyo. Sa karon maguti wa jud mi nagkuan ba, naglagot pa jud ming papa. Kay bago pa gani kining nahitabo gani ngayon ani niya unsa na lay makaingon ng mga tao nagtagbo-tagbo na pud mo diraan ani na pud kadiriya. Dapat inyo ha pa untang gipakuan ng panahon unta gidugay-dugay sa unta ninyo para mga tao ay kaingon saon lang machismosa diraa. Noon, dili man pud kita masumsuman sa mga storya diri, kinsa naman pud maulawan. Anong unsa gyud na itabo sa inyong pamilya dang? Sulti daw ko. Anong makialam man kate? Chismosa pud nimo oy. Ay na lang gud paglabot-labot amuan na lang to. Sagdi na ay sige kuan na kay pagigistorya na bipalang kay close ana niya sagdi na siya diraag mo unsa na siya diraag sa hawatas papa. Hala siya diraag. Wala man day tao diyang tindahan. Ay, asa sila, Auntie Melody ni mo diya, Cindy? Abot lang pa. Sinalakaw to sila. Kira ka gang, ali. Pagpahulay lang sa diri sa sulod. Hulay lang sa diri. Wala mo ko maghino diya pa. Sige na, di ba? Ikaw maulaw pa, tara mo ganang katag dira sa kwarto. Ikaw sige kuan ba, pakita na po man yung batasan nga. Nakausa mo dito, be. Asa may mga to pag gani may nahumaghinlo dira apa. Inlo po na imuhang kuan po ananhin na diri kabalo mo. Nakailaw ng tahanan na. Mao nagkasangga nimo sa tanan. Anong imo naman ang paigdaon dira ah? Okay, pag-abot pa, papahulayon sa... Papahula yun, ganyan mo nagpinahulay pa, sigling ko, diraas din kuranan, oh. Sige, supak-supak. Lakaw sa pa dito. Balik naman niya ang yara pa. Iwas sa amin ang... Mag-ara, jud pa. Nabe, may gusto mamanghudan pa ha? Banda. Na,